and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Sent to your phone. Murag gahin naman niya akong tibok lawas, oy. Hibig-tibo dyan ka ni kuya. Ato ra ni mahibawan. Ay napagluhag diha. Kasulay ni, oy. Di ba kininggaw-gaw ang saguran ng tubig? Maumanihin mo ang papilit sa mga banderitas kung mapista ko di ba? Oh. Og mao sa ni ipapilit sa mga poster sa mga politiko panahon sa eleksyon. Sa ato ba? Kung imo ko ipapilit sa mga pader, mga parel, mga bongbong, mupilit yun ko. Oh, mopilit ka. Bisan lisod kayo ang pagtangtang sa gawgaw nga nipilit sa tibuok na kong lawas, no? Okay ra gyud ka effective man. Nawasan ko dayon ko. Nawa gidayon ang epekto sa lumay ni Paing. Mao nga salamat jud kaayo imo ka. Oy sa payan ay. Abnang ganina mo, dili ka mo tuobi, Kung naakas ka lisod, mutuo man gyud ka. Bisan unsa para lang maluwas. Human nature man ha. Kapit sa patalim. Pero wasa ba yung kung magtuobi, nga mo ipikto to? Martabala sa tong ako, good. Oh, di imasag ka kamao adto imok. Ha? Nga naman da itong panguntra sa lumay. Walang. Nasoda gyud sa kong utok. Mao ba? Mabito nga markabala kay suway-suway ra to. Hala no? Mangutaan ako kuya ba? Unsa man? Ato ning ipanabi sa mga tao. Ngang panguntra sa lumay, maora ng gaw-gaw nga siguran og tubig unya ipahit sa tibok lawas. Di lang. Ayaw lang. Di lang siguro. Kung way mangutana. Kitingali niya og sa lumay ra ni Paing mo ipikto. Lahi-lahi man siguro ng lumay. Oh, bitaw sad. Oh, sige, sige na. Mga orda kay luto na akong sudan. Nagganan man gihapog tao lagi. Abi na kong gigamay na imong pasyente. Basta na lagi ka. Daghang maging tao. Lagi. Apa man. Ay, unsa na pamatublan ang binbitaw na. Sure, oy. Unya, ako sad inspired sad sa pagpanambal basta naa ka. Idol. Ano naman? Bakasyon ako mga 5 years. Ano man ka? Di naman gug ko malipay makadungog ani imong mga tirada gud imo. Uy. Ngano man? Wa na may lami. Unsa? Di na ko makilig. Ngano lagi? Uy. Ask yourself. Sunod-sunod man kang biya O gani nga mi konsulta ko nimo. Kay wa ko kasabot sa gipanulti. Wa ka kasabot unsa ng ask yourself, kuya. Grabe. Kasabot ko ana. O wala ko masabti lagi. Nganong iya kong giingnan ana? Ha? Kung naglibog ko mo ba? Nga nga manghod masagod ni mo, uy. Ako pala kung tayo maguwang, no? Aron pwede na ko kadukol ni mo. Nganong manukol masaguno ka? Lamay, mga kang duklon. Kuya, bright mo yung ka. Pero, basta bahin na ganyan ni Bea, no? Mabubo yun ka. Murag di man mo function og tarong imong utok. Duda lang ko ba? Kung wa ba yun mo function, or nagpagoryo-goryo ra ka. Parang anang, di na lang ganahan mo laom si Bea. Kasi sige raman ni magpalawon. Kusugin ka mo paasa. Kusog ka mo padungdungog. Unya ka ka mo bay, imo nang ibitin. Oh, Tanawara, tanawara. Wa malay kay ik. ay. Wa gyapon. Wa gyapon kay kasulti. Unsa may akong isulti? Ngano ako may imong tanon? Kuya! Wa bitaw ko ikasulti boy. Uy, musod sa kong utok. Wa, Jud. Wa yun ni Sud. Wa kay sirado man ang akong utok ron.
Ako mang gilakan. Akong gilakan ang akong utok. Mga wag yung musod bisag gamay. Nga naman sa kuno na. Ako lang gitoyo. Para makapahuway sab. Ha? Kay kundi ko ni buhaton. Kung kanunay rin na akong ablihan ang akong utok. Daghan kay musod. Bisan unsa lang. Hangtod nga mulabad dalag ang akong Labi na gyud kun musod nga mga bugat kayo nga mga makaangin na sa akong pagbati. Mulabad ang akong Muapil pagpaghuot ang akong dughan. Mao nga mas maayo pang sirahan. Aron bakantira o makapahuway ko. Ha? Kasabot ka, buboy? Wa! Huwag ka kasabot. Wa! O sige, mga tuog na ta. Piyungan na ng mga mata nimo o di na ta mag-istorya. Aron makatuog ta o makapahuway ng atong utok. Ha? Bati ang hagok ni tawad na. Pagkalawgaw yan. Ako may di katuwa ka rin noon. Nga na yung ato mga sultihan ni kuya ha. Doon na kasi problema nga. Wa ako kahipaw. Di naman nung kumimutang nini oy. Kay kundi ko ni buhaton. Kung kanunay raning abli ang akong utok, daghan kay musuod. Bisan unsa lang. Hangtod nga mulabad ang akong Labi na gyud kun ang musod mao ang bugat kay nga mga makaangin na sa akong pagbati. Mulabad gyud ang akong Muapil pa paghuot ang akong dughan. Mao nga mas mayong sirhan aron bakantera o makapahuway ko. May problema jud ka si kuya. Askang lami as tinuwa. Labas king isda puti tam isa Boy, salamat boy. Nagtuwa ka karon. Milagro ha? Nga sayo kang mimata? Mao nga nakapalit yung labas ng isda. Wa mo ko matuog kuya. Ha? Kasi huwag ka matug. Huwag ka makatug as in huwag gid makatug. Wa gani. Nga naman ko no? Di mo ko katuog sa saon. Uy, nga naman. Nang tayo naman siya nga naman. Labad naman ko na kung kuya, kadugayan nga akong pugso makatog. Kung nga walan dyan ko matog. Nagawatan dyan ko nga muayag-hayag, ug dali ko kaadto sa merkado para makaabot ko sa lapas ng isda. May na lang, mabawi ang tog sa makabungog nga pamahaw. Nga nung wa makakamakatug. May gihunahon na ka? Oo kuya, Unsa man? dili unsa. Kundi kinsa. Yamart. Yamart, ra. Yamart. Lupigan na di ko nimo ini ron. Wa ko magpadaog huna-huna og babae, ikaw na hinuon. Ingong mali ko mabaya akong ginaon na. Ha? Dili babae imong ginahuna. Sa ato pa, laki. Oo. Usa, Ginoo ko in town. Tinuod ka, buboy. Oo lagi. Pakalitan sa tanim mo da. Oo gani. Ayaw ha. Ano man? Ay kalain. Ano man? Don't ha. Si Don. Ayaw lainas pagsabot. Ano man? Dong, Oo. baboy naman. Si Baboy Boboy. Baboy. Dong, boy. Oo. Ay, makadawat naman ko. Pero, yun o, nakalitan ko. Wa ko magtuo nga, ingon anak ka. Bisan gamay, wag ko magtuo. Wa man ko'y sinyalis, God. Aw, kanarang imong pagkamaritis usahay. Yabag Pero- ako kuya. Yabag jud ka. Ikaw man akong ginahon na God. Ha? Ikaw ba no? Mutan na ako di ba? Unsa di mo problema kuya, ha? Ha? Unsa yung problema nimo? Tisa. Ano nakapangutan na mag-anak? Kaya naman na yun, siya may problema na ko. O man ko'y problema. Wa? O di lang ka gusto nga mahibaw ko. Skag! Lugawan ni mo eh. Yabag mo tayo, tiwas na gaon eh. Nabugnaw na hinunan sa bawas tinuwada. Hindi ako kinaon. Tiwas sa tagpamahaw. Ganong nisod ka man.
Breaks ako ma. Daghan naman sang tao. Pero mas daghan man ang namalit og lumay, di ba? Kaysa nagpatambal. Oo. Kay wa mo kay ko mamarang karong simana ha. Wa kay ko natripan. Sos, okay ra na, uy. Kaya aron dili sad kayo dako imong sa... Ah. Ha? Sa? Oh, ngano? Wa ka mahibaw nga dako kag sa? Oh. Anong nakasama ko mga? Walang personalan maning ako. Trabaho ra man ni. Nya. Ako ra sa tabalan ang akong gipamarang. Kalma haragod ni mo do. Kay di pa ko tinuod ma. Ay, ambot lang. Basta kay para nako nakasa ka. Og apil na pud ko kay gisuportahan mantika. Sasma. Wa ta ba kasa? Diskarte ra maning ato para makikwarta ta. Wa man sa ko gipatay. Wa may namatay sa kong gipangbarang. Kay ako rin sa silang matambalan dayon. Unya, kay ato man silang gigamit para sa pangwarta. Tanan mang tao may gamit sa isig katao, ma, para makikwarta. Isig gamitay ba? Isig gamitay ra ba ng mga tao? Oh, mao ba? Bitaw tuod, no? Pero, basta oy. Dili man gyud kaha ni sa atong gibuhat. Pwes dili. Pero mura magkukonsensyahon man gyud ko usahay paing, oy. Ayaw ka konsensya, magod. Kay tinuod ang akong gisulti. Ha, bebe. Kung bakak pa ni, ha, ma? Kung bakak pa ni, mukalit ron og kilat. Bisag dako kang adlawan ug hayag ang langit. Ay! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!